Tulo ka butang ako nakatunan karon nga nag-vlog ko. Una, may mga tao nga mo comment sa imong post ug nanay duha ka klase nga tao. Ang una nga tao kay ang nakasabot og nilaban sa imong post. Ang kaduha ang grupo sa mga tao kay ang wala nakasabot or ang supak sa imong post. Ikaduha nga ako nakatunan, dili tanang post nimo mo click or dili tanang post nimo na makauyon ug dili ko tanang post nimo na mo supak. Ug ang ikatulo, ang post nga daghang views kay kadtong daghang ni supak ug daghang ni uyon. So kung ang imong post ganahan ka nga daghang views, ayaw kay bong nga ang comments na nagbuwag na ganahan na o na hindi mao na mas daghang views ang nag-conflict ang opinion sa mga tao sa imong post.